What's up mga tats no? Nagata ko og gulay nga daghan kay lubi kay ngamong giadtuan kalubihan. Nisuroy ko sa akong mga amiga og mga amigo kay daghan man gud lubi ingon nila. Mao nang nagpalit ko og gulay og amo ang gigataan og mao ni ang nahitabo og amo ang gidala karon. Tats. Nagbalon mig ice. No? Kay mamutong man. Siyempre, bugas. Oh, gulay. Malit ni gulay. Ato ning gataan kadaghan kay lubi oh. Subak, bulad, pandawan. Tara. Maggata mi gulay tats. Ang problema, pertin taasa. Tanawar mo di, video. Di man nato na kaya sa kaon. Sige lang, na ako nakitaan. Mubo pa sa kuha. Daro. Oh, di ba? Perti man taasa. Di na kaya. Napoy kuhaon. Wala tala ko ha. Oh. Oh, di ba? Oh. Etas, magata ta. Di. Pagkahuman og lunod og gulay, akong gilunod ang pinirito nga pandawan kay human naman prito ganiha. Og pagkahuman, akong gilunod ang akong mga ingredients. Syempre, asin. Pagkahuman, bitsin nga with kulikot og tanglad. Pagkahuman, ilunod na nato ang espiso nga gata kay tulo na kabok ang akong gikagod ganiha. Syempre, matik na, luto na. Pila ra gulay og isa pa, daghang kay kahoy dira sa palibot. Og mauna na akong nahimo karong adlaw. Mga tats, ato nang hukaron ang atong giluto kay gidusla na ta kay sugdan na nato ang atong mukbang nga gulay. Siyempre mga tats, dili man jud nato na miwasan nga naa jud tay makauban no. Natay mga parinti o mga igagaw o mga barkada ang muuban sa tuwa kay nga naman suri-suri pud biya na og mauna na karon ang among gihimo karon. Kana ko mga sabay mga parinti na ko na mga igagaw o mga silingan. Kanang ang lugar akong giadton mga tats, ako ang mga suod nga mga higala. Mao nang ila kong gimbitahan nga dito do ko magulay kay daghan daw slag magata og mga kasagingan. Siyempre, libre na gud na unsa pa atong dilian. Mao na mga tas ingani akong kinaiya. Kay kung pangit kag kinaiya mga tas wala jud mo tawag nimo o mo imbita. Dili sa kalibutan ng mga tas kung maayo kag kinaiya daghan kag mangkampi. Pero pangit ka, wala jud mo tawag nimo o mo duol. Caretaker, kanis akong tapad. Ni asinda dire. Bitaw oy, mo ni nag-guide sa kwadra at ibingkay daghang kay salamat sa imong apil sa imong pamilya ug imong mga anak. Sa tinuod lang kung dili tungod ninyo dili ko maabot diha kay nga naman sobra jud ang akong kalipay nga naabot ko ng lugar diha. Unya mo lang sa to, daghang salamat.